maayong hapon sa tanan mga kaigsuonan ko ni Kristo. Aniya na usab kita karon sa sakramento sa anointing, ang ikalima nga sakramento nga mismo si Kristo mo'y nagtukod niini. Sa panahon nga si Kristo di pa sa kalibutan, mabasa nato sa Mateo 8:5 hangtod sa 13, Mateo 8:14 hangtod sa 17, mabasa usab na nato sa Santiago. So kini usa ka espesyal nga dako kayong grasya alang sa mga masakiton. Grasya sa kaluwasan, sa kalag ug kapasayloan sa mga sala. So kanus amon ta mo tawag og pari? Kay kasagaran mo tawag ta og pari, panahon na nga himatyon, kanang tagsa na lang mo ginhawa. Mao hinuuna nga makakita ang atong mga silingan, moingon wa na mamatay na gyud na si kumpare kay nagpari. Ang atong kaparian nahimo na hinuong maniniwas. No, mao nga kay nanawag man ta nga hapit na pud mamatay, mutagsa na lang ginhawa. So mentras nga maayo pa atong lawas, makasulti pa ta, nagmasakiton lang ta tungod sa atong mga sala, mutawag na ta og pari, magpahiling na tag pari, magpa-anoint na ta. Kay adunay nahitabo nga usa na mo kasuod sa among kinabuhi nga abi na mo mawala na gyud, no? Mawala na. Pero ang Dios mihatag pa gyud og grasya taas nga kinabuhi. Gi-anoint, no? Daghan kay mag-ingon wa na namatay na ron kay nagkuha na og pari. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, dili kay magkuha tag pari kay tagsa na lang mo ginhawa. Kung dili mo kuha tag pari, mintras mo sulti pa, mintras nga dili pa kaayo grabe. Pero hinuon kini nga sakramento mao kini ang last rite. Mao ni ang katapusan nga sakramento nga atong pagadawaton, no, diha sa simbahan. Kinsa man ang mag-minister ani o mag-administer niini? Ang atong mga obispo ug atong mga kaparian, no? Sila ang gitagaan og katungod sa pag-anoint sa mga masakiton. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, dinha sa sakramento ana din ang pag-ampo sa atong pagtuo, naa di ang laying hands, naa di ang oil, no, nga ipaghid sa atong agtang. Tapos mao kini ang pinakalas nga rites nga atong pagadawaton nga sakramento sa atong simbahan. Pero kita maning kamuta nga mintras dili pa kaayo ingon nga himatyo na ta, mo duol ta, no? Kung pwede lang. Pasalamat gani ko kay sa dito po ko sa Jensan. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay dunay time nga may misa nga mag-anoint of the sick. Mga maayo gubig lawas, maayong lawas, pero ang kalag nagkasakit. Mao bitaw na nga once nga ang atong kalag mapuno na sa sakit, dili nakakaya mo apekto na sa atong lawas. Mao na nga kay hinahanglan ta nga modawat ang anointing of the sick, dili lang kay himatyon ta, kundi bisan pa og maayo tag lawas. Kay kana mao na siya kaluwasan sa atong kalag, ang anointing of the sick. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong pamalandungan pag-ayo, no, nadawat na nato ang bunyag, nadawat na nato ang Holy Eucharist, nadawat na nato ang confession, nadawat na nato ang confirmation, ug madawat usab nato ang pinakakatapusan, no, nga mao ni ang anointing of the sick. So atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga mo pagpanahon nga kanang naay mga anointing of the sick nga bisan dili ta masakiton na sa simbahan, ayaw mo kahadlok. Di ko magpa-anoint di pa ko mamatay, no? Dili na siya kay ang anointing of the sick dili lang kay para sa nga padung na mamatay, no? Kundi para usab sa mga tao nga buhi pero ang kalag grabe na ka makasasala, no? Kay makasasala man gyud ta, di mo na to kalikayan. Moingon dayta nga wa man gyud perpekto aning kalibutana. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong tabangan. Mabitaw na nga ang atong mga kaparian basta mo tawag na gani na og kanang anointing of the sick. Bisag unsa pa na ilang gibuhat, biyaan yun na nila, dalion yun na nila. Ngano man, apson yun na nila nga buhi pa. Kay ini makadawat man gud anang anointing of the sick, tulo ang atong madawat ana nga sakramento. Ang confession,
ang Eucharist ug ang anointing of the sick. Mao na nga tulo ang atong pabaon. Kung mamatay ta, mas maayo. Kung mamatay man gyud ta, di mo gyud na nato kalikayan, no? Padung man gyud ta. Mas maayong namatay ta nga na-anointingan ta kay limpyo ta, no? Siguradong maluwas ta. So moingon din nga, oh, sigurado jud kang maluwas, sister. Kay naa na, last rite na nakadawat ka sa tulo nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo, ang kumpisal ug ang anointing of the sick. O na nga importante kaayo sa ato ang mga Katoliko, dili gyud na nato ikuan kung ana nga di sa ta makuha pare, unya na lang ta makuha og kanang grabe na. Nahitabo na namo as a leader sa katilingban, dugay man nagpahibalo sa amoa ang kaning kuan, ang kaning tagtungod sa masakiton. Pagkahibalo niya nga, Jo, kanang akong ang bana, Jo, hapit kanang kuan na dagan dahil mga to sa pare. Pag abot mo dito sa pare, dali-dali pud ang pare. Kay aron jud niya nga maapas nga buhi ang tao. Pero pag abot, murag wala na, pero murag init pa. So, giblessingan siya sa ato ang atong pare, no? So mao na ang mga kaigsuonan ko ni Kristo, mismo si Jesucristo nagtukod ni ining sakramento kay iyang gibilin sa atong simbahan aron ang tanang mga anak sa Dios, ang tanang mga binunyagan, ang tanang mga binunyagan diha sa simbahang Katoliko maluwas ta, no? Pero nganom di ay di na maluwas ang uban. Ang Ginoo na mo husga ana, no? Kay di ta makahusga, pero mao man giingon sa Ginoo diya sa tiilan sa cross nga miingon na siya nga, amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gihimo. Tanan naman na, wa man na nag-ingon Katoliko ra, tanan na nga tao ang giingon ni Kristo nga amahan ko pasaylua ang sila kay wala sila masayod sa ilang gihimo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong paningkamutan, no? Paningkamutan nato nga kining sakramento nga dihog, labi na kita mga leader sa katilingban, ato jud nang pagbisitahon ang ato ang mga membro. Kanunay nato kay mao na atong ang tulubagon pud sa Ginoo, isip nga gihipili ta nga leader sa katilingban. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong paningkamutan nga dili lang unta nga motawag ta og pare kay hapit na mamatay. Mao hinuon na luoy jud kay ang mga kaparian kay pasanginlan pa hinuon, moingon pa hinuon nga wa na anang pare, pa na gyud. Sigurado na gyud ni. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, ugma pohon mao na sab ang atong sakramento sa commitment, duha na ang pagka holy orders ug ang pagka minyo, no? So atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga kining mga sakramento nga gitukod o gibili ni Kristo diha sa simbahan, kita bilang mga anak sa Dios makadawatan ni ining tanan. So maayong gabi ug daghan kaayong salamat ug ayaw mo kalimot mga igsuon ko ni Kristo nga i-subscribe, i-like ug share para pud nga mapaabot nato sa atong mga kaigsuonan, no? Mao ni ako ang gipaningkamutan nga bisan na di ako diri nagtrabaho ko pero makahatag gihapon og panahon ingon ani pinaagi ani YouTube, pinaagi sa video bisag di pagay ko anad ani, no? Pero sige lang kay ako lang paningkamutan. So maayong gabi ug daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.